Sa panahon nga lisod ang kahimtang, adunay kamot nga andam mutabang, dili sa istorya kundili sa buhat, paglaom ug gugma iyang gihatag. Serbisyong tinuod ni Kuya Allen Vergara. Sa kadugay-dugay na ko na rin nga nag-apply. Pag upat na ako ni kinilang yun ang agency nga the best. Daghan ko yung salamat kay Sir Allen o sa mga staff nga the best po sila mag-alaga sa buha. Alam mo ba si Kuya Allen, long hair dahil sobrang pag-iintindi sa mga bawat Pilipino OFW na upaw na. Dili kabiyaan sa kalisod. Finish contract ha! Tinuod na serbisyo kasi maoy gipakita ni Kuya Allen.